Pagkaw na. Kada ka nagmahis panglaw. Ah. Nila ang panglaw. Ang uba kung katiguan nga lagi. Baligyan lang ito. Sigurita. Kay amo kami sila mo. Oh. Mau tong utang gisit na og giut. Sige, tali trato ang truck, puno nag. Si Miki. Aman Miki. Sige, where are you? Juicy. Walking, mas labaw pa sa ako ang iyang kuan, ang iyang steps si Juicy ba ang kuan. Ang amo nga mo ini chocolate nadadamang ko. Katinaw ta naman og dragon fruit juice. Oo. Chocolate na mga kuan. Dragon fruit juice is the new expense. Personal. Expense ng personal daw. Hindi ang Yes. Ang dragon fruit juice personal expense ha dili sa atong snack. Oh, it's 150. Panado raman po na. 500 to 200. Yunis. Baratura kayo, baratura. Overlooking ba yan? government pa ang development Versada. Yeah, but make sure na kinahanglan ang imong negotiate legit pa kay dagan kayong bituang panahon na mga double sell. Kang caramel. Caramel. Okay. Caramel. Yung Eden.
puti. Uy, passion. Passion fruit. Yeah. Can we pick one? No. Yellow. Mas yellow. Mukha straight. Okay. Wow. Okay. Okay, na kay Airbnb. Dako na rin, nanay, 1 kilo ang kapin. Tilapia na, pink tilapia na. That is very expensive tilapia. Ordinary tilapia are black. Ordinary picture. Bunitin ng tingga. Bunitin ng tingga. Bunitin ng tingga. Kesa, Hey, picture. Bunitin